Mayong bundag. Happy New Year sa inyong tanan. Salamat nga makabalik pa mi din hi. Akong pasalamatan gyud sa Ginoo nga every time mo uli mi nami church mo uli Kay murag aw dili pud mo tugot gyud ang Ginoo nga bungkago ng church, amen. Gibutang sa Ginoo ang church In on Bible and the gates of hell shall not prevail against the church. Munang salamat nga naapay church nga amu ang madad'an, dadad'an nako sa akong pamilya pag. Biak nako dinhi ako akura isa. karon ini uli nako. Na nakoy kauban, na mga anak. napude poday koy sakop kauban namo. Mga scholars ni sila sa amuang ang asa uh, school nasi si Regine o si Danny mga kuwan sila mga scholars part din sila sa among um, ang um, outreach dito sa San Fernando sa mga IPs na sa mga native palik no Regine o si Danny asa si Danny ato uh, dito dayon si Dana pod magsuon na si Danny o si Dana alright salamat kaayo mga scholars na namo Uh, datto Dato na na sila sa si church. Dayon, uh, dato na sila gi paskuela Dayon, nahimo silang katabang po. Karoon, hinahinay nga uh, daghan po sila dahibal balaan na sa si church. No? Kay ang San Fernando, uh, mga two-hour ride gikan sa Amo, gikan sa Valencia. then kana sila, pag-abot dito anang uh, lugar sa Laburon, Pagbaklay pag yun na sila mga 2 hours, 2 to 3 hours, ayan na din makaabot din to sa ila. So, munang salamat sa si gino nga uh, nakaabot na sila sa amo. Apart uh, part na sila sa outreach. No? Si Pastor, si Pastor Ber, among senior pastor, mo'y nagunay yun din to sa ila. No, natay mga mga mission pastors dito. Mga ilang papa, pastor ang ilahang papa na no, apil na sila sa ato ang mga uh, dito, gitudloan sila o kining uh, pananom, pamuhi. Dayon o sa pag-gitudlo dito sila. <laughs> Basta yung nana, no? gitudloan sila o pananom, pamuhi, nga makasustain sila no? sa ilahang kaugalingon. Dayon naanis sila ang ilahang yuta, dili ma, dili ma, paligya sa mga namugi mga bisaya dito nga mamalit o yuta o niya pahimuslan ang ilahang yuta. So, ang ilahang mga yuta ani eh, sila mo'y nag nag uh, nag-cultivate, sila mo'y nagtanom, karon ga hatag na sila o kining produkto no sa market so makasustain na sila dayon pamuhi na baboy dito tudloan sila pamuhi og baboy manok ug mga unsa pa no, na mga bibi naay pato basta si pastor moy si pastor bermoy nangunay dito nya na branch dito so sa school dito gyud sa laboron uh, matupi san fernando bukidnon so nay branch school international school in the middle of ining the IPs. No? Tanaw ni mo sila mga mga kulot ug buhok, mga nitibo, pero may kay sila mang basa, mas may pa sila sa inyo. <laughs> David tao. <bitaw. laughs> All right. uh, again, salamat sa Ginoo. Nakabalik ko dinhi dayon uh, akong pasalamatan kompasalamatan sa Ginoo ang privilege nga makawaligit sa pulong sa Ginoo. Manindog ta palihog atong ablihan ang atong Bible sa Deuteronomy chapter 7 verses 6 to 9. Manindog Deuteronomy chapter 7, 6 to 9. Atong basahon Og dungan, versikulo 6, sa nuibi. Ready? Verse number 6, read. For thou art an holy people unto the Lord thy God. The Lord thy God hath chosen thee to be a special people unto himself, above all people that are upon the face of the earth. The Lord did not set his love upon you, nor choose you, because ye were more in number than any people, for ye were the fewest of all people. But because the Lord loved you, and because he would keep the oath which he had sworn unto your fathers, hath the Lord brought you out with a mighty hand. and redeemed you out of the house of bondmen from the hand of Pharaoh, king of Egypt. Know ye therefore, know therefore that the Lord thy God, he is God, the faithful God, which keepeth covenant and mercy with them that love him, and keep his commandments to a thousand generations. Atong isgutan karon the faithful God. Let us pray, Lord. Salamat kaayo. Salamat nga walay mga uh, not a single second sa abuhi that you have become unfaithful. Salamat nga up to this day, ikau usaka faithful ngadius. Ogani ang imung pulong nag more about your faithfulness rather than our faithfulness. Una akong gipray Lord o Dios nga ma-remind me ma ma, ma mi ugad kung unsa ka ka faithful o Dios sa mong kinabuhi. Nga kining tanan nga amo ang gi-enjoy karon. This is because of your faithfulness, not our faithfulness. Mahinumdum Mahinumduman mi nga ang tanan nga naa namo God is not because of our ability This is not because we are entitled to it or we have the right to have it. This is because you are faithful sa kinabuhi. Lord, akong pray o God, as we start, as we start the new year, this is January 1, the first Sunday of this year, among tanahon mag-start mi knowing that you are faithful, you are the faithful God, amung Dios ng until now, faithful gyapon Lord sa munkinabuhi. Wonang akongiyampo odius. Kini minsahi, may munt ng dako kaayo nga muhatag dako nga impact Lord as we start the new year. Lord salamat kaayo, gidaikanamu in Jesus' name. Amen. Thank you, makaling The faithful God. Nasa verse number 9, gisulti de, know therefore that the Lord thy God, He is God. the faithful God. No? Nindot kayo ang gisulti din hi, ingon siya nga, kinanglan masayod ka. Nasayod ba mo? Ani? No? Na? Nasayod ba ta, ani? No, therefore. Muna, kini, siya nga, kini siya nga, nga bersikulo, gisulti ang tanga, kinanglan ikaw masayod. Kanang word nga, therefore, ang but pasubot, ana, na what is therefore? unsa may naa din na ang kinanglan nato sa Iran. All right, what is there for us to know? Nga ingon din ang Bible, know therefore that the Lord, thy God, kanang imong Dios, no kanang imong i every day kung nag-ampo man ka o nag-mention man ka o Diyos, kung luwas ka, kanang nagluwas ni mo, kana nga Diyos, ingon din ha, that the Lord thy God, He is. Now, He is God. All right? this is not just a simple statement nga gihatag diri sa ato sa bible usa ni siya ka statement this is a declaration nga kinanang kita tanan masayud ani nga ang atong dios kanang dios nga imong gisulti nga nang i-mention ni mo firme he is god the faithful god no the faithful god this is not our faithfulness this is not our faithfulness, it is God's, and it always been God's faithfulness. Walay ato ang but walay dili atong i present ang ato ang faithfulness. usahay, Lord, I have all this because I prayed, because I always go to church, because I always give, because I. know, no, sir, you're wrong. This is not about your faithfulness. All right? The Bible ang, ang Bible wala siya declare of faithfulness sa all. Ang Bible nag declare sa faithfulness imong nahimo sa nahimo sa we feel like we are entitled to what we are enjoying. We feel like we have the right to have this. But the fact is, the truth is, we don't have any right or entitlement on sa manang imuhangi, claim nga, deserving ka what imuhangi enjoy karon. It is all by God's faithfulness. Pungur ka ang Dios faithful sa Of course, salamat sa gino. salamat nga ikaw na asa church, salamat. You prayed, salamat you read your bible, salamat mo anika sa church, salamat ni involve ka sa ministry, but that is not the basis of the blessings nga gihatag sa sa imo. It is because God is faithful. Tungod kay faithful ang Dios. Hey, og wala pa ang Ginoo, dili pa faithful ang Ginoo sa ato, ambot lang ka. Kanang imong abilidad kana imong kahibalo, kana imong degree, tinod na, gisulti pastor, wala ta naanan na title. Kana akong gi para na ministry. That is that is not for us, uh, for me to be identified as unsa. No? That is for the ministry. Ganit karon ron, nag na po Masters of Divinity. Why? Naami, naami gi, ang among pastor na panan-aon nga na ay Bible College someday, nga ang amo ang church may mong center sa training sa mga pastors, nga Bible College that is uh, accredited sa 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 Chad. dili lang kay Bible College lang nga murag dili mailhan kung dili Bible College nga kung ang mo graduate din ha certified gyud siya nga ni graduate og Bible College. Murang ni na pud ko og kining masters of divinity. Og mahuman na siya doctors in divinity. Sige na lang kay Skwila Pastor. Alam alam, wa may lain mo lalang Lala taglain. Di ba? Wa may lain. Graduate rabi ako Bible school din hi sa Paghawa na ako din he. Pag-abot lang ko dito, ingon na pastor, muskwila ka og balik. Sige, skwila ko balik. Di ko. Di ko akong masters, di ko akong, ni akong education certificate in teaching. Then nagkuha akong PhD. Di mo na para ako. Para na sa ministry. Maulaw ganit ko tagon og ka nang yung Doktor? Kay kumaanad, anak. Ako mga classmate. Ang ilahang, ang among tinawagan ay dok, dok. Pero tama na na, mga classmate. Mga classmate na ako, mga principals dito. Mga professors sa CMU. Ang mga classmate. Pero ang akong bot-pasabot, bot, tungod ba siya kay naay atong giamot? na kay nahimo, na kay ability? No. It is because God is faithful. You need, we need to know that. Knowing is more than just Kenang nang igaw Alright? Knowing is more than just reading. Ang uban sa to, ani. Pero wala kita masayod. Knowing is, is experiencing. Alright? Meaning, naka-experience ka sa faithfulness sa Gino. Well, ang question is, imo bang na-experience ang, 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 faithfulness sa ginoo sa si imong kinabuhi? Kung, kung inyo itugot ang, among, ang among testimony, ang uban siguro sa inyo, kabaloman mo nga taga, kami taga-iligan, ako man ang manang manghod si Janjan, Jan, si Pastor Sani, ako man ang manang igsoon, ako man ang manang magulang, di na, na ako manghod ako man ang magulang, Two years ang maguwang anak ni anak ko. Si Joel, ako ang ama ng manghod. Ang kinisya nga, kinisya nga, kinisya nga ministry there sa a church. ano gigamit si Gunnar save me. Gracia lang yun si Gino. Aha man ko Asa man ko nakitaan. Ako mo'y una na save. Asa man ko nakitaan. Naa sa barangay. Bagong silang. O sa kabarangay diri sa iligan. Nga gani mailhi. Nga naanay barangay din Na. Pero giatuan ko dito sa ngalan ni, ni Samuel Marzo. Siya mo'y nag-Bible study. Nagdasyag sa kinan. O sa nga tao, muadto dito. Musul winning o usaka pubri nga tao. Ang question is, naabay na, na mo ang angayan mi at tuwan. Wala eh. Pras good sa inyo. Ahamanta punita sa gino. Amen tapo Gino. Unsa man ta sa una? Pero enjoy ka karon sa blessing. You know why? Kabalo mo It is because of God's faithfulness. Mona ingon ang Bible, "No, therefore. No, therefore the faithfulness of God, that the God, the Lord thy God, he is God." the faithful god ulagisultin na nga faithfulness it is the faithfulness of god when he says something will happen it happens Kung unsay isulti niya nga maitabo mahitabo aton tan-aon ang 1st kings chapter 8 verse number 56 1st kings chapter 8 verse number 56 the Bible says, "Blessed be the Lord that hath given rest unto His people Israel, according to all that He promised. There hath not failed one word of all His good promise, not one. All right, not one word of all His good promise, which He promised by the hand of Moses and His servant. What well, like promise that is going to fail?" Ingon anak ka faithful ang Ginoo. Kita dagag istorya, dagag sayop, di ba? Kana mga ingon ingon anak nga mga statement. Maghatag ta og kining mga commitment, dagag dili nato matuman sa tong commitment. Unsay commitment nimo karon nga 2022 atong January 1, 2022? Nahimo ba ni mo imong commitment? Abi ni mo, wala pa ka ni promise, wala pa ka nag-commit, ang gino kumitin na daan sa imo. And not one word of his promises nga na fail siya. Tanan, hangtod karon. Tanan, iyahang gisaad sa ato, iyang gituman. guwa ka katuman, pero ang Dios nagtuman. Why? Because he's faithful. Kay kung naa siya gisulti nga wa natuman, then dili siya Dios. Dili siya Diyos. Alright? Dili siya Diyos. Amen? Kung naay o sa kapulong yang gisulti sa Bible, nga wa matuman, then dili siya Diyos. Dili siya faithful. Parehas na ta sa tao. Ako ang na, salamat ang ginoo dili parehas sa tao. Kaya ang ginoo parehas pag kinaiya sa tao, amut lang ka na apa baka murun. Di ba? O pananglitan, ako ang Diyos, aambot lang. Na, kada istorya, kada madunggan ako, na istorya nga lain, hmm, ikaw ha, na aking istorya lain sa ako, ugma, patay ka. Salamat ang ginoo, dili sama nato. Salamat ang ginoo, dili pariya sa tao, nga luuran. Kaya ang ginoo, muluod pa. Ambot lang kaha, moingon sa siya sige, na ay pila ka Sunday nga dili dili ta panalanginan, dili ta mo providean sa inyong gikinahanglan. Kay nanluod ko din Kay na ay pila ka Sunday nga di mo musimba. Og luuran pang Dios, ang samay na itubo. Pero nga ang nakanindot kay ang Dios dili ana, why? Because of his faithfulness, ang kanang gitawag faithfulness is just one glimpse of his characteristic. That is just one part of who He is. Alright? Part lang na siyang kinaiya. Isa lang na yung siyang mga Ang pagka-faithful. Manandili sa kinahanglan. Maningkamot nga mag-faithful. Tungod kayo. That is who He is. na ang Deus Faithful ang atong Diyos. Mananingon ng Bible. Know therefore that the Lord thy God, He is God. The faithful God. Tanawa. Kung gihimo, aning faithful di, nga Diyos diri sa ato. Balik na dito sa atong gibasa. Ang Israel, ani, is about is about to enter the promised land after 40 years nga gawander sila sa wilderness ang mga nag-edad o 20 pataas nga matay na ang 19 na lang paubos o katong mga natao sa wilderness mo na ay makasulod sa sa promised land. Muna ang gisulti diri sa verse number 9 nga kinanglan kini nga generation kining musulod sa promised land kinanglan masayod sila nga ang ilang Dios faithful. Kinanglan pod kita nga mga Kristohanon masayod nga ato ang Dios faithful. So unsa may gihimo sa Ginoo diri sa ato? Number one din he, nasa verse number Verse number seven. He told you saw this in Bible that the Lord. Uh, verse number six. For thou art an holy people unto the Lord, the Lord thy God. The Lord thy God hath chosen thee, and gimbo so, you know this faithful God hath chosen you to be His people. pag sa Bible nga that is a deliberate act. Alright, deliberate. Ang word niya deliberate gani, ang but pasubuti you. gituyo gyud sa Ginoo meaning giplano niya iya ha yung will nga piliun ka all right ang akong point ba kinsa man ka nga piliun sa this na abay na anato nga ang Ginoo mukuha mo nga mukuha sa attention sa Ginoo mukuha ang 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 Dios muhatag sa iyang kining pabor niya nimo Wa ka sa uban. Nabay mo adto sa inyo nga politician. Di ba? Kinsa mo adto sa inyo? Pero ang Dios gipili ka. Kasi ko kasi ko og oh, kining. Oh, Lord salamat kayo nga kami imo ang among pamilya ang butlang ka og maluwas na among gina garbo ako siguro siguro nakatiwas big eskwela ako siguro engineer siguro ko kay before ko say, no save na ako sa IIT ang akong course kay electronics and communication engineering Two years na akong kulang. Siguro, engineer ko. Pero ako gani kasi ko guno na og wala ko maluwas, ambot lang kaha ang akong kinaiya. Unsa kaha ko? Unsa ko ka maldito? Unsa, unsa, unsa ko ka Unsa ko ka garbuso? Unsa ko ka kabastos nga tao? Kung wala ko masave pero salamat sa Ginoo na abtan ni gospel. Na save me. Giadto ang Giyod mismo. Nay usa ka tao, nga si Martin Lumasag kung nakaila mo, ana, pa mo paalang ato mga nakaila niya. Kana si Martin Lumasag silingan na namo munay una na save sa mo dito. Then pagkaluwas niya iya kung gi-invite og Bible study si Mar, si si Marzo Samuel Marzo ni adto dito sa amo naka-appeal ko og Bible study. Na save ko anang time last week of April 1991. Di ko kalimot. Di na lang ko kahinumdom sa day adlaw. Pero last week sa April 1991, ni dawat ko kang Kristo akong personal bug luwas. That tanan. That to tanan nga na-change ang course sa mong kinabuhi. Na-change ang akong pananaw sa kinabuhi. Na-usap ang akong pangandoy. kay giusap wala ko niya gipatiwas o engineering. Iya ko gipaskwila o Bible school. Pagskwila na ako Bible school, ang ako mga egsoon ni Anhe ni nga nagaluwas na change sa among pamilya. Kinsaman mi! Me! Kinsaman me! Kinsaman sad ka nga luwas sa si Diyos. Pero salamat this faithful God had chosen us deliberately. He made a decision to save you ingon Bible, wala kay na-animo nga makapalingi sa Dios. Wala tay abilidad o unsa man dina, but God had chosen you and make you his people. Or gina kong pasalamatan sa si Gino. Lord, salamat kayo. Kini among pamilya, imong giluwas ang akong ginikanan nag-enjoy sa nindot nga nga mga blessing nga gihatag sa Ginoo is it because we are faithful no usay faithful ra ta diba amen usay ato pagbasa sa bible gikan ra sa january february march ang imong goal kay humanon ang kining bible sa isa katuig. Nag-start ka Genesis. Nag-March na lang, Genesis, pagyapon ka. Kung are you faithful sa imong Bible reading? No. Are you faithful sa imuhang prayer? No. Faithful ba ka sa imuhang giving? No. Kung muna'y basihan sa Gino, imong faithfulness. Pag-enjoy ba sa blessing nga naa imong gi-enjoy karon? No. Salamat sa Ginoo nga it is not your faithfulness, it is God's faithfulness. You need to know that. We need to experience this. We need to learn this. Kinanglan masayuta that our God is a faithful God. Wanna stop acting like you are someone who is entitled to it or someone who has the right to have it. No. Tungon kay wala tay right, wala tay Entitlement. Usahay mo fight ta sa mga butang nga dili ato as if we are entitled to it. No, sir. Ang ginoo ra mo'y faithful nga Diyos, huwag siya nihatag na sa imo. Kung dili na ihatag sa imo din wala kay mahimo. Salamat, ang Deus is faithful. Kining word nga, choose, chosen. The Lord thy God hath chosen thee. Kining in John 15, 16. Siya mo yung bisag wala ba ka nagpili sa Diyos? Diba? Gipili ba mo ang Diyos? Well, let me ask you, nangita ba ka og Diyos? Nangita ba ka sa Diyos? Ingon ang Bible sa so Romans chapter 3 verse number 11, there is none that seeketh after God. Wala'y nangita sa Diyos eh. Wala ka nangita o Diyos. Alright? Wala ka nangita og Diyos. Ang Dios nangita ni mo. Ipangita ka sa Gino. Napunay sa Psalm chapter 14 verses 1 to 3. Because you are all gone out of the way. You are, we are together unprofitable. Is that the Bible? Pero gipangita ka sa ginoo. Saglayo na kayo imong kinabuhi. Layo ang imuhang dalan. Hiwi na kayo imong dalan. Pero ang ginoo nangita ni mo. That is a deliberate act. Alright? A decision nga gihimo sa ginoo. Why? Ganun man look at verse number seven the lord did not set his love upon you nor choose you because you were more in number than any people for you were the fewest of all people verse number eight but because the lord what Loved you all right imo it is a one, one way no one way gugma. Diba? ang Gipangita sa sa gipili ta sa because he loved us. Osa this in Romans chapter five verse number eight, God commended his love toward us in that while we were yet sinners. samtang naa ta sa sala, naglunang ta sa sala, ga sige taghimo og sala, ang Dios mihatag na sa ang gugma diri nato. Alright? Wala sa nagulat nga mamulingit ta mahigugma sa sa Dios. Tungod kay dili man ta mahigugma sa Dios, mahigugma ta sa kalibutan, mahigugma ta sa mga material nga butang, mahigugma man ta sa kwarta. Ang ginawala na gulat nga muundang ta og gugma sa kalibutan. Iyang gihatagdaan iyang gugma na to. Because he loved you, ingon ang Bible. He wanted you. Ang Ginoo you know, decide sa pagpili sa imo gihatag niya ang gugma sa imo gisat niya ang gugma niya nimo gipili ka giluwas ka gipadalanginan ka and he stood by you just because he wanted to salamat ni natay faithful nga Dios naabay kay pakasulti ka nga naa kay faithful friend kinsa na ay faithful nga friend diri. Salamat na kay faithful nga, amiga. Kana imong faithful friend makarlabaw ba siya sa faithfulness sa you Ginoo? Know? Why? Because fail a friends will fail. Families will fail. Loved ones will fail. Pero ang faithfulness sa Ginoo dili mo fail. I want us to, to start the new year knowing that God is faithful sa atong kinabuhi. And we will celebrate God's faithfulness every day sa atong kinabuhi. Nga kinanglan mo undang tagtanao sa atong kaglingon kung unsa pa. Alright? Kung unsa'y atong mahimo, Kung unsa'y ato ang na-contribute. Ang ako mga anak, thankful mo nga naamoy parents nga una sa tanan luwas. Alright? Giluwas sa gino. Kay og, ang inyuhang parents pa dili luwas, pananglitan ako dili ko luwas na akong mga anak magsigi na silag trapo sa sukan ako Inigabot gikan sa no? Eh, hubog. Dayon. Imagine na, imagine na ninyo, mga, mga anak. Kung ang inyo ginikanan wa maluwas. Di ba? Magsigi mog sagang-sagang sa kumo sa inyo amahan. Kay ngano man nabi ay mga ma ug mahubog mangulata. Kita ko sa tatay sa una, hubog ka siya, sundalo pa to nga naatoy isa ka incident dito sa amo nga katupong among silingan nga sundalo gyapon Pura sila og si Clint Eastwood og si kinsa na o sila kanang amo ang lugar dinha sa 542 sa una nanay dako kay nga hawanan nga among dulaanan dadto gisila sila tagbo sila dito. puro sila naggunit og kining 45 kuwa na naa naagi hayaon ani pila pa kong edad ato elementary Kita agin mi, akong tatay din katamong silingan, gagunit sila og 45. Puro subog. Puro subog. Kabalo mo ang siya sa amo. That was a very traumatic experience alang nako na nga makita sa akong tatay nga hubog siya magbit magbitbit og 45 kay makigpinusilay na. nga sundalo ragyapo ng iyahang ka pinusilay. Ako, Lord, salamat kayo. Salamat nga wala mamatay akong tatay. Naliwa, naluwas pa siya. Munang ka mo mga anak, pasalamat mo na imo'y ginikanan nga luwas. Amen? Salamat nga ang atong ginikanan giluwas sa faithful nga Diyos. Katuo o enjoy mo sa ingon ani nga klase nga kalinaw o kanindot sa pamilya kung ang inyong ginikanan dili luwas. Wala man sa gigarantiya nga nga walay problema, naay problema. Pero ang nakanindot na naay Dios. Walay problema nga naa sa pamilya nga dili masulbad. Naay Dios nga faithful nga Dios. Mo'y nagpili na to. O ang rason niya gipili taniya, because He wanted us. He loved us. Yan lang yun. Yan imo manang gipili imo hang asawa nga mo'y imo hang minyuan. Diba? That is a deliberate act. Love ang tinuod nga gugma is a decision nga imong himuon. And God made that decision first. What in the Bible? He loved us; we loved Him because He first. All right, in the Bible, we loved Him because He first loved us. Na higugma tasya Dios tungod kay na higugma man siya unan nato. James three sixteen in the Bible. For God so loved. The world. So love! Gikan gyud pirmi ang gugma, gikan gyud sadis. Dili, gikan diri sa tao. Ang atoa na lang is to respond. Mu respond na lang tasa gugma sa Kun sa gibuhat sa gino? He had chosen us to be his people. Wala gipili because he saw something good in us. Alright. we are not deserving, dilita deserving sa gugma sa Dios. Ang mo ang atong salvation is gracia. Ganong gracia man, because we are not deserving, dilita deserving sa gugma sa Dios, sa kaluwas ng iyatang number two. The faithful God not only had chosen us. Ikaduwa, the faithful God had set His love. For his people. Set his love. Ka word nga set, a bot pasabota na fixed. Alright? Gifix. Gifix niya ang iyahang gugma nga dinhaanimu. Set his love upon you. To passionately desire you. Wow. Ninduta kay na siya nga, nga, nga definition. To passionately desire you. O so, may mo reflect ko sa akong kaugalingon, kinsa man kay mag-desire na ako, no? <laughs> kini, kini nga klase nga tao, kinsa may mag-desire. Diba ask yourself, kinsa may mag-desire ni mo? may naan ni mo, nga ang tao ma-attract ni mo? Diba? Unsa yung abilidad, may imuhang karakteristik nga makasulti nga ang tao mo-draw ka sa attention sa tao. it is always God before pa before pa ka napur mang tao kung munay ato ang kanang statement before pa ka napur mang tao ang gino'o giset na niya yang gugma dinaanimo munang walay walay iyang namiss sa imo bisagamay pagkataonimo wala na gikan pa from the first day from the first day hangtod ka na naingon ani karon ang gugma sa Ginoo naka na diha sa imo. Wala kong pasalamatan sa Ginoo. Salamat. Nagpailana siya nga siya faithful nga Dios. Nga bisag walay na to, iyang gugma naa naka-fix na diri sa ato. Ang iyang gugma according sa Jeremiah 31:3, ang iyang gugma is everlasting. In Romans chapter five, verse number eight, ang iyang gugma is expensive. Mahal ka ayo ang gugma sa Dios. dili ka ka afford Mabitang wakil siya nagulat gulat ng mahimo kang righteous, bisan ka, gihatagan diapun ka sa gugma sa Why? Because it is expensive. In John chapter three, verse number sixteen, it is extensive ang iyang gugma. Why? Ingon ng Bible, for whosoever. Whosoever believeth in him because of that love gna sa Dios dia nimo inyo ang Biblia bisa kinsa nga kang Kristo that is extensive why tungod kay naglong siya sa ato nag crave siya nag yearn siya there are times nga wala nato pilia ang Dios di ba sa atong mga decisions, gipili ba nato ang Ginoo? Before mo himo ka og major decision, ang Ginoo ba may imong gipili? Hello. Napay tao dia. He desires you. There are times atong kinabuhi nga wata nagdesire sa gino, orang gino kanunay nagdesire nimo. How many times we ignore God? We ignore His calling. We ignore His kinang pag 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 hatag o kining. Sa o say ang gino na mga signalis pero atong ignore. Pero tanawa ka ron, bisag gi-ignore ni mo ang gino, ka-enjoy gya pun kasi mong kinabuhi. Nahitabu ba nga gitangtang ni mo, imong, gitangtang niya imo hang kaluwasan? Bisag imo siyang gi-ignore? No. Dayon, De He desires us, He delivers us. Gikuha, tagikan. Now, kanang word nga redeem in verse number 8 gikuha ta gikan sa bandage sa sala. Gigamit niya ang iyahang kanang gitawag mighty hand. Gigamita niya og kining gahum ni siya og kinabuhi aron nang jud ikaw ma redeem. Unsa nga klase nga Dios naan? Di ba? Unsa nga klase nga Dios ni siya? Then ikatulo, He develops us. He develop, He changed to Pag, pagkaila na to niya, iya tang gi deliver, gi luwas. Then after sa atong salvation, iya hang gi change ang atong kinabuhi. Oh, salamat ka ayo. Salamat nga, nga giluwas luwas sa gino, na-save ta. Muna in verse number 6, ingon sa dinha, Thou art unholy people, Unto the Lord thy God, the Lord thy God hath chosen thee to be a special people unto himself. Alright? Dipili ka. may mong usa ka. Kanang gitawag special. Kanang special. Ngano gitawag special? Minang treasure ka sa gino. Alright? All right? after nga na save ka nidawat dawat ka kang Kristo nga imo ang person og man manluwas gihimo ka sa Ginoo nga isa sa iyahang mga treasure givalue value ka mo nang ingon ana na lang ang pag ang pag-amping sa Ginoo sa imo ingon ana na lang ang pag-atiman sa Ginoo sa imo ingon ana na lang ang iyahang pagtagad ni animo Grabe good thing of Amen? Amen? Dili ba niyo makita nga siya faithful jud kay nga gino? You know? Wala tay gihimo ana ha? Iyahan ng gihimu tanan para nato. Na wala siya gitanaw. Wala siya nagulat. O unsa man ato ang ibalik, ibalos na niya. Kaya we cannot afford it. We cannot match the word of uh, the the, the, uh, the love of God. There sa ato. Di ita makamatch ana. Wala tay mahimo sa tong kaugalingon. Aron mo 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 mat sa iya gihimo sa ato. Ang iya lang gipili ta niya then gifix niya ang iyang gugma diri nato. Aron kita mahimo niyang holy people, mahimo tang special nga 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 creature, special people atubangan sa Dios. Then ikatulod ni, eh, this faithful God will keep his promises to his people. Salamat sa Ginoo. Naay mga promise yang gi yang gi dinhi diri sa ato kung imong basahon ang Bible. And it still is karon naagyapon. All right? Naagyapon ang saad sa Ginoo diri sa ato. Na save ko 1991 and until now ang katong mga gipangsaad sa Ginoo sa amo naagsigig yapon yag fulfill. Nagpray ko sa akong family in 1992. In 2006, katong among tatay mo'y last nga mihatag siyang kinabuhi, nagpabaptize dito sa, sa family camp. 2006, makita nga among mga pangalan, asta pangalan sa ang mga igagaw inig sa prayer meeting, naa sa blackboard, naa agida pirmi, isulat, yun pirmi. After sa akong salvation, nagpada mga trucks dito sa ako, ang mga parinti dito sa Manila. After, na-save ko. Gano'n man, ang saad sa ginoon sa man, thou shalt be saved. And thy house. Ang pangutan na, but-but na, gingon sa ginoon? No. I can testify. Kami tanan, member sa mong pamilya. Siyam kabuk igsuon Akong tatay, ako ang mama na luwas Tungod sa saad sa Diyos. Thou shalt be saved and thy house. Apila mong parinti sa summer. Apila among perinti sa Cebu. Apil ang mga printi dito sa Manila. Nasulti na apil gani ang mga kauban sa kong tatay ng mga sundalo, pamilya sa sundalo. Saad sa Deus. Amen? Ug until now, ang ginoga sigig fulfill sa iyang mga saad. Maugya pun, ask and it shall be given unto you. Seek and you shall find. Knock and it shall be opened. Ma'o ragyapon, gisulti sa Bible, open thy mouth wide. Or open thy wide mouth. Akto ba na? Depende. Pwede na open thy mouth wide or wide mouth. Okay, ragyapon. Or ang gisulti sa Bible, open thy mouth wide. And, man? I will feel it. He shall Call unto me, and I will answer thee, and will show thee great and mighty things which thou knowest not. That is a promise. And until now, ang gino ga fulfill anang a promise. Alright? Let us know, therefore, that your God is a faithful God. Ang pangotana nakita ba nato ang faithfulness sa ginoga? or more ta sa ato ang faithfulness. All right? Ang gideclare sa Ginoo is God's faithfulness, not your faithfulness. Lord, salamat nga you are faithful. Salamat nga I have a faithful God. Mabitaw nagtarong ko sa kinabuhi, mabitaw nangalagad ko sa Ginoo because I have a faithful God. Unang ni surrender ko sa kung kinabuhi that to seduce. Gisalig da ang kinabuhi that to seduce. Because I know and I believe I have a faithful God. Ang question is, on sa inyong response sa faithfulness sa you gino. Know? As we start 2023, on sa may atong himuon, as a response, it's a faithfulness, you know. He is God. He is called God. He is called the Lord, thy God. He is called the faithful God. Ang iyahang faithfulness is unlimited. Ang iyahang faithfulness is unfailing. Ang iyahang faithfulness is a glimpse of his uh, glimpse into his character. Ug ang imong faithfulness wala gina katupong bisag gamay na lang sa faithfulness si you Gino. Know. Unta makita nato atong kaugalingon as nothing ug ang Diyos as everything. Because everything atong gi enjoy karon kung unsay naa ni mo karon unsay naa nato karon it is because of God's faithfulness. The question is, how are you going to respond to God's faithfulness? Let us pray. Maninugta palihog. Lord, salamat ka ayo. Nga faithful ka Lord sa mong kinabuhi. Not a single word sa mong pulong. Nga na-fail ka. Not a single promise ni be fulfill. And you are still fulfilling every promise, Lord, so to this Bible. Salamat you, mung deus, faithful Deus. Salamat nga you are the God of the Bible, the God of Abraham, Isaac, and Jacob. You're the God of Israel. O ikaw ang Dios nga mo ang gisimba, ang Dios nga nagluwas ta mo. O salamat nga ikaw, Lord, faithful kay sa mong kinabuhi. Lord, we want to celebrate your faithfulness God. Because we are nothing compared, Lord, sa imuha. Wala may na-contribute. Wala mi Lord, mahimo sa mong kagalingon. Wala may ability, O God, to match yours. Unsa raman mi O God, We are just sinners. Wala me right and we are not entitled to anything of this. Ungod lang Genesis sa imong faithfulness. Wala isa isa didn't God that is more saved than the others. I believe that we have the same amount of salvation. Imong gihatag sa Walay isa din hinga nakadawat o mas daghan nga kaluwasan kisa sa isa. Parihas rami o we are sinners saved by your grace. Akong gipray o oh God nga ang among pagkinabuhi karon Lord, mo focus me sa imuhang faithfulness. Because kung mo focus me sa imuhang faithfulness, then ang among pag-alagad ni mo, ang among pagkinabuhi o mahimong mas focus di animo o dili, mo, sa amuang kaugalingon. And sometimes we focus on what we have. We focus also on what we don't have. When bu spend me more time to get those things that we don't have, what ganit mi, Lord, di ganit mi ka pasalamat, di ganit ka, dili mi ka appreciate sa mga butang, Lord, ng mga simple nga butang na naanamo. We focus on, on our loss, not on what you left us. You left us. Lagay mga butang imong gibilin sa amo, Lord. Di na mahatagan o pasalamat. Tungod kay i-focus mi atong nawa sa amo. Lord, salamat. Nga sa mo ang pagka pagka limitado. Sa mo ang unfaithfulness. Salamat, Lord, nga sa mo ang pagka powerless naaaka nga faithful nga Dios naaaka atubangan namo nag guide nag giya namo unsa may among mahimo Lord Udiis. o Dios unsa may among response sa imong faithfulness siguro the best way nga among mapakita ang amo ang amo ang kining response di nimo Dios is to surrender our life to you in this first sunday Of 2023, we will start with giving our lives knowing that you are faithful to us. Muhatag mi sa mong kinabuhi, murededicate mi sa among kinabuhi, among i renew any commitments nga amu ang kining gihatag mo, tungod kay faithful ka Lord sa mong kinabuhi. Pasaylo ami sa mong failures. Pasaylo luami sa mo ang shortcomings. We will start anew with you, our faithful God. Samtang nagduko inyong ulo, nagpiyong inyong mata. O kabalo ko unsay sa Ginoo sa inyo, pero how are you going to respond to God's faithfulness? Faithful ba ang Ginoo sa imo? If He is, then what is your response? Can you come and make a commitment, rededicate your life dito sa ginong? Lord, salamat. You are faithful. Kayo dili pa ka-faithful. Asa na ka ako karun? Salamat. Akong pamilya, intact pa because I have a faithful God. I committed so many mistakes akong kinabuhi, pero wala pagpakunin nimo because you are a faithful God. I made decisions nga wala ganit nako ka consider pero katunga decision wala nimo gigamit against nako because you are faithful. Salamat intak pa kong pamilya. There are times nga mo drive ko carelessly pero Because you are faithful. How are you going to respond to God's faithfulness? Can you come and make a commitment, Lord, as we start this new year? Knowing that you are faithful.